Everybody say praise the Lord. Wave your hand to the Lord. Praise God. Hallelujah. Bible sa? Itaas daw kung doon ay mga Biblia. Praise the Lord. Itong cellphone nga na ay Biblia, itaas po. Okay. Praise God. Magtagsaroon nyo na ay Biblia. Importante ba yung wake zone yun? Praise God. Hebrews chapter 12, verses 1 and 2. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses. So, gusto na ako inyong pansinon ng giingon na Exxon. Great cloud of witnesses. Let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us. Let us run with patience the race that is set before us. Verse 2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Sa verse 1, sa katapusan ng bahin ng ingon niya, let us run with patience the race that is set before us. Ang action word niya is run. So gusto ko mag-isgot sa topic, run, Sarah, run. Run, let us run this race with patience. Daganong taning lumba nga may lahutan. Let us run this race with patience. Tasa ato makamot, dalaygon ka Ginoo, takdan na usab ng imong mga karniro. Nangita og malunhaw nga sapsabanan. Kung imong kamingyahan ngadto sa tubig o Diyos, kung nga ikaw magatagbaw sa imong mga katawhan, walay usa ang dirikaroon nga nanagtindog nga walay pagkinahanglan. Busa nga ampok kami o Diyos, ikaw ang among magbalantay o walay makulan ka namo. Ang tanan namong pagkinahanglan, ikaw mo'y nagatagbo. Magadihog ka sa among ulo, sa lana, o pagkapunon mo ang among kupa, o nga kini mag-aawas. Hallelujah! Salamat sa imong kayo, in Jesus' name. Amen. God bless, makalingkod na mong tanan ng son. Salamat sa kahigayunan na wakil masugot si Pastor Serge na dito na lang ko niya pawalihon sa areas bulubulok. Nagamiyo ka ng pastor sa kwain ko, dilik ko mo. Kwan kay ako rin ba'y nag-offer mo ato dito, niya ako mo sa pun. Siya, suwaya na kong tawag siya, kasi masugot ra. Nakita ang ikahapon, porti niya subuha, di yun masugot. Praise God. O, salamat kay gipilit na mo dire kay pagkahuman remixon diretso na lang po ni Pauli kay mo biyahe mi sunod semana sa Butuan din sa Hinuog City mo na nga magdali-dali ni unya kumans paniod to kung na ipaniod to si Mergin ang nari mo ni mayo ni atong siguroon ba. Salamat sa Diyos sa inyong pakikugma sa inyong pastor dere, pastor Sir o si Sister Mergie. Mga classmate ni sila sa Bible school. Praise God. O ako kikalipay nga ako mo ay ilang imitar para sa ilang sa ilang kasal. Yatong year 1951 ba ito? Okay.
1988. Dugay-dugay na, no? Mga almost 40 years na hapit. 30 years. Praise God. Huwag nalipay ko, may soon nga si Pastor Serge o Sister Mergy. Naka-work ni sila sa una under sa World Missions. Huwag na-appoint ni sila na missionary dito sa Tangkob City. Huwag kami kong pastor, musunod na misa tawag sa Ginoo. Ang importante sa amo ka na pagmuingon ang Ginoo, transfer tao at to ka dito, balhingit me. Pagmuingon ang Ginoo nga, naman miss pa na ko, namiss pa na ka. Pagmuingon ang Ginoo, oh, Mario Pistanyo, at to mo sa Afghanistan, di mo at kupon. Busa ang kalipay, reksyon, nagpadayon ang buluhaton, o lahit na kayo ang inyong simbahan at tumunang panahon. Wala na itong nangliti ninyong mga salog. Praise God. O karon nindot na kayo, o di ni mahitabo kung wala'y panag-iusa. O kay balo ba mo nga sa Pastor Church, may soon, one of the best pastor na ito. Hindi mo malakpak. Kaya kung di siya best pastor may soon, di siya mapresbiter, diri sa saranggani. Di mo makabaton o nindot na simbahan. Nindot na personage. O sa mga personida na niya itong pag-transfer niya na Exxon, mubukay nga itong 40 minuta, di ba? Busa ka mo, saksi, na kung ang tao magpabilin lang sa Ginoo, you will never be the same again. Amen. Tanaw ni Pastor Sir Chao na mo naman, oh, may kaugmaon ni Badaan eh. Kay murag simple man lang kayo. Pero ay ka, basta Diyos ganin mo gamit. Gigamit ganin sa Diyos ang sungkot ni Moises. Ingon ang Ginoo, itaas ng imong sungkot para mapikas ng dagat. Di mo, ano yung si Moises na? Kamot lang ako itaas, Lord. Kung wak mo niya itaas ang sungkot, sa mga sungkot, mga patay kahoy raman to yung nagkita sa daplin. Wak man to'y pusok, Lord, malipay ko na to. Pero naasa kamot sa Diyos na mga kaigsunan, katong sungkot, giisa, pikas ang dagat. Katong sungkot, giitsa ni Moises, nahimumbitin. Di ba? Pag itsa ni Moises, kay may ingong na ang paraon, sa mga ilhanan nga gipadala ka sa Diyos, itsa niya ang sungkot ng Exxon, himong bitin. O, ingon ni paraon, tawag ko niya yung magjitsyan, itsa ko niya ang sungkot, himong pong bitin. Multiplikit yun yung yawa, mas trabaho sa Ginoo. Pero ang problema, ang tanang bitin, ipanglaboy sa bitin ni Moises. Mulabaw yun ang milagro sa Ginoo. Amen! Praise God! Hallelujah! Maghangak man kung magpismas, magwali. Binta, magkundi. Di ba yun ko, binta ni magpismas kaya ang pisla itong ilong. Di ba yun? Tanaw mo mga pisla itong ilong, mga pismas, puting klaruha. Kanya kung mag-Christmas ka, angat, kita ang atong pangati po makita. Masakot naman eh, kaya sa Henius, hayo mo kuya pa na ako na yung tanggalamig sa. Busa, salamat sa Ginoo. Kaywa may pastor magpabilin, basta din higugmaan, higugmaan sa mga kaigsunan. Praise God. O salamat sa Diyos sa inyong pagigugma, Pastor Serge, kauban sa iyang kapikas o sa iyang pamilya. License na po ito si yung bata sa inyo ito. Elvis. Elvis Presley. Sa inyo na ito. Agent Ray. Praise God. Huwag salamat sa Ginoo. Kaya ang Biblia nag-ingon, tagaan na mong pastor. Yes. Sumala sa kong kasing-kasing. Nga magpakaon ka ninyo sa kaalam o sa kahibalo. Jeremiah 3:15. So ang inyong pastor hinatag na sa Ginoo. Praise God. Mauna inyo kinang higugmaon kay
daghan tang magwawali pero gamay ra tag pastor. Kaya magwawali igo ra na wali. Pero ang pastor unsay mahitabo di simbahan maigsoon naagi na siya magpabilin. Kung naman nanapa kining mga magwawali mga evangelist mural lagdibi sige pahitlo di kapusa. Busa ang manok bisag di niya itlog iya tong apilon ug pusa. Maganto sa bunhok. Niya inikata, inikapusa na siya mga anak na puro baby. Magkabuang po ang manok sa kalisang kay magtanaw siya mga piso ng langoy. Kakita ka ito sa lupon? Kaya may bro dito na mo isilag baby. Niya, kakita, naniid lang ko. Kunin manok. Di man lagi piso sa manok na yan ko, ha? Di man kapiso ng baby pastor, mga manok may mapiso, ha? Kuha ba? Ah, nadukay ang manok may so niya mga daga magkutoy ang piso, siguro mga 16 ka po, nanagan dito sa basakan niya, wapay tanong, so tubig, basta ang imungaan, lupad pikas pilapil, lupad pikas pilapil, puti niyang putak-putak, kinaunsa man ako mga piso. Nang langoy man ang tanan. Busa ka ng pastor, ako ang tagitas bunhok. Ang importante nga mapurma din ang mga kaigsunan sumala sa dagway sa ating Dino. Amen? Kagahapon dito mi sa ika-40th day sa kamatayon ni Pastor Ligio Takulag. Akong gi-research pag ayaw ko. Kining 40 yaman sa Katoliko nga kana gitawag og mga pamahiin ba sa pamahiin sa Bisaya rituals ba nga ang ilang pagtulunan ang tao mamatay di na mo dicos langit suri-suri ta dinis 40 ka adlaw una usa ka akong gitan-aw nga ang kanang 40 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw sa Ginoo hangtod sa pagkaya 40 ka adlaw. So dili to 40 kaadlaw nga kamatayon sa Ginoo wa pa mosakas langit nagsuroy-suroy to 40 kaadlaw sa iyang pagkabanhaw. Pagkabanhaw niya we have ka 40 kaadlaw ika 40 kaadlaw ay pagsakas langit. Oh, dili ingon nga sa 40 kaadlaw man siya kamatayon una pa ang tao atus langit. Oh, kaya kung ang tao mamatay na so may mong dugayan yung kalibutan suroy-suroy. Pito, pag-usa ko man ka. Nga kung ang tao ang buhay, huwag kita'y naibalo kung sa'y gibuhat sa mga patay. O ang mga patay, huwag na po na sila'y labot kung siya itong gibuhat. Anak rin na, tinood na pastor, ako hindi ka matuo. Kung mga matay ta, ibaloan rin ako na. Kapoy man magdibate, tani anang Nixon. So, ako kita na Nixon sa Old Testament, kung doon ay taong mamatay, nakahikap ka, 40 ka kaadlaw, isipon kang hugaw. Nga, so sa 40 kaadlaw, ang tanang mga bula, kung san-unsa, sunugon na siya. Kung nalaya na, sunugon. Nga, sa 40 kaadlaw, ang gihigdaan sa taong namatay, giconsider na siya nga hugaw. Apan, human sa 40 kaadlaw, kana siya isipon na nga hinlo na. So, kagahapon dito may mga kaigsunan, daghang mga pastor na katambong. Of course, nalipay ko na giimbitaran mi nila maigsoon para maoy manguna. Kay si Pastor Ligio, usap ko sa among mga suod na higala. Praise God, ako silang giingnan kagahapon, si Pastor Ligio, suod to na ako na higala. Kay 1977 pa mi, nagkasuod. Pero suod to na kong higala pero di ko gusto magkikita niya. Medyo nasiyak sila ba? Oo, nahilog, nadugay, nakatawa sila. Katinood po bitaw. Kisabay ganahan niya mo nga katong namatay na magkikita ka pa. Gimingaw kong Pastor Ligio pero di ko gusto magpakita siya sa ako. Kay basing mora na yung kamatyan.
ako bitaw, naamoy mga bana, naamoy mga papa, kung nangamatay na, minga naman ka. Pero wag ka mo imang pakita ako pa, minga, kadako ni mo problema. Pili na na, may egsoon. Si Kristo nabanhaw o di na mamatay. Si Lazarus o katong gibanhaw sa Ginoo, nabuhi ko sila, pero nangamatay. Kaya ang ilang bisutog, dili man lawas ng wakay kamatayon. Si Kristo lang ang nabanhaw gikan sa patay nga di na gyud mamatay. Amen. Praise God. Mao na nga kung kita po, musalik sa Ginoo, ang Ginoo nag-ingon, because I live, you shall also live. Tungod kay ako buhi, kamo usa magpadilin o mahimo usa nga buhi. Mao nang Biblia nag-ingon, ug ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Amen. Ang gusto mo unang bangon taas sa kamot. Praise God. Naibata gipangutana ang teacher nagtudlo siya mahitungod kang Lazarus o sa taong dato. Ang si Lazarus pagkamatay niya gisugat sa anghel gidasa sa baka ni Abraham. Ang dato pagkamatay way anghel nga misugat bisag ingrandi ang iyang kamatayon. O pagmata niya to na siya sa Hades o sa impyerno. Karon ang teacher ng utana, mga bata, unsa may inyong gusto nga kinabuhi? Nga inyong piliyon, kinabuhi ni Lazaro o kinabuhi sa dato? Hinom ang tanan, pero ngay bata ningon, ako ma'am, gusto kong mabuhi sama kang Lazaro, pero gusto po kong magpuyo sama sa dato. Lisod na. Ang buhat niya ipasabot, gusto siyang malangit, pero gusto po siya may mong dato na nalayo sa Ginoo. Dili na. Mauna nga sa atong pagpangalaga, diri pa lang siguruan na. Amen. Siguruan na kung asa kita. Praise God. Huwag may duha na may pilihan kung di ka malangit, impyerno mag yun. Bisag unsa ang ingon sa tawag may impyerno, ang Ginoo nagsulti nga naay impyerno. Amen. Nona nga sa atong pagpangalagad, siguruhon ta gyud may igsoon. Amen. Una sa tanan, mutuo ta sa kamatuoran. Kay kung di ka sa kamatuoran, mutuo, baka ta imong atuan. Mauna nga ang mga tao, maglibog pag yun. Mingo na si Kristo, ingon si Pilipi, Ginoo ipakita ang amahan. Ingon sa Ginoo, no, sakap ka dugay na nakong kuyo-kuyo. Wa pa di kakailan ako. Ang nakakita na ako, nakakita na sa amahan. Pagkasimple mga kaigsunan, pero kung ang atong huna-huna inaktapan, di yun makasabot sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao nang universal truth, usa ra ang Dios. Kung naay sobraan bakat na. Usa ra ang bautismo sa ngalan ni Jesus Kristo. Kung naay bakat ana, kung naay sobraan bakat na. Amen. Praise God. 1 plus 1 equals 2. Universally accepted na sa law of mathematics, mao gyud na siya. Basta additional, 1 plus 1, 2, yun na siya. Kung ingon ni mong 3, di yun na mao, baka yun na. Diba? Mao na nga, kung ang tao, di mo tuos ka maturan, baka mo itinuktuhan nila. Mao na, Biblia na gayon, ang di may gugmas ka maturan, tagaan sila sa Ginoo, espiritu sa pagka delusyon ba? Sa pagkalibog nga bisan ang bakak ilan ng tuuhan. Maunay po yaw mga kaigsunan. Ang gibuhat sa Dios babae, ragin o lalaki. Oh. Kung nai, naitabo anak, mauna na, naghatag, nagkalibog na to. Isa na, Lord, ang gibuhat sa Dios babae, ragin o lalaki. Imo nang pasubrahan, usa, libog na yukan. Kaya di naman na kamaturan.
ko. Muni nga, ang atong pagpanalaga nag-ingon, ang magasimba sa Dios, kinahanglan magasimba kaniya sa Espiritu o sa kamatuon. Amen! O kang Biblia nag-ingon, nga ang tanang tibuok kasulatan gitugas sa Dios, nga may kapuslanan sa pagpanudlok doctrine. Ikaduha, reproof, pagbadlong. Ikatulo, correction, pagtunid. Ikaapat, instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. So ang pulong sa Ginoo para ni do natay pagtulunan. Oh, dili lang ni pagtulunan aron ta mapadlong. Lisod po nindi ta mapadlong. Ang pulong sa Dios gituga aron pagpamadlong. Sa doktor, kung taas ka ka o blood, high blood ka, badlungon ka o paundangon kag pakaon o humba na huyong-huyong. Undangon ka, badlong man ang nga sa imo ang pagsunod. Pagbadlong o pagtuliid. So inigtambong na to sa simbahan, dili lang ta mudawat og doktrina, mudawat utag pagbadlong. Mudawat utag pagtun-id. Mudawat utag og instruction sa pagkamataro. Aron ang tao sa Dios mahimong masinangkapan sa pagbuhat og maayong buluhaton. Amen. Kadaghan ako isulti, kiningin atong simbahan, dili ni Jollibee. Nga inikanto ni Mus Jollibee, may ingon din ang mga crow, what's your order, ma'am, sir? May mga chicken joy, ano, ingon na, okay, okay, okay. Oh, paabot ka. Kay mo, may mong gusto ka unon. Oh, chicken joy, spaghetti, hot dog, french fries. Ah, daghan ang i-order. Mamutay mong gusto kaunon. Pero ang simbahan, dili man i-restaurant. Nagkamuhit, nakita'y mag-hop kunsay, ipakaon. Amen? Di na lato inus, Pastor Pirotos. Pastor Pirotos, wako ka lang, angay, tumunguhali atong Domingo ba? Karoon na Domingo, tarungan ay mong wala, gugma lang ba, gugma, ayaw i-apil ng ikapulong. Di na pwede. Praise God. Kay ang atong Ginoo nag-ingon sa iyang mga alaga, kung gihigugma ko ninyo, pakana ang akong kabiro. Amen! Busa niya ta sa pagkaon sa pulong sa Diyos. Kay ang atong panahon, nagapamatuod na dili na ni katiaw-tiawan may isa. Kung dili ka matandog sa pagpangalagad samtang gitayog sa pandemya ang atong kalibutan, wa na ko mahimalog unsa pay buhaton sa Dios aron magmataka nga panahon na karon sa pagmata gikan sa atong pagkatulog. Kay ang kagabhion kalitapos na o ang kabuntagong taliabot na, isalikway ta ang tanang buhat sa kangitngit o isulog ta ang hinagipan sa kahanan. Praise God. Murag kusog mo siguro ang base. Ang akong sana eh, tribal. Bababa ay daga mag-tribal. Kay mura magsakit sa dalunggan, basta mo po yun. Amen. Praise God. Di ba ang kalibutan mo, nagkadi na masaktan? Panahon sa inyong linog din rin may exo, ingon ang gobyerno, why mo gawas balay? Ang tanan mo gawas sa balay di ay. At doon mo sa iba question center kay linog, katong mga landslide prone area, hawak mo diya, ang mga tao di magawas balay, gihakot sa militame, karga 6x5, gida sa gym, nasuko ang mga tao. Nganong kuhaon, Ms. Balay? Nganong pangwaon, mi? Bangwaan ang mga
gamit, mawaan mong mga hayop. Sukog yun. Karong pandemic, mingon ng gobyerno, pabili mo sa balay. Sukog yun po. Sukog. Ngayon di man pagawas nun sa balay. Ngayon di man pasuro-suro yun. Ang labi, nagwa pa mo'y bakuna, eh, gin mo gawas-gawas, may eksor. Kaya mo sugod ka sa dili, maabot na niyong panahon. Ngang tanang mga huay bakuna, bilanggo mo sa inyong balay. Digin mo kagawas, hinahinay na sa masbate, huay makasood sa masbate, nga di bakunado. Na, 666 na, pastor, ikaw, paingon na. Oh, paingon na na, sana yun pa. Kaya ka nang ki-inject sa to ang mga kaeksunan, di ba na 666, ay liquid na, for health reason. Pero ka nang ingon, chip na ibutag sa atong kamo, ah, iyahay na lang kang tago, ani pastor, kasata. Ay, ikaw doon ang magkaskit mo. Oh, mag-ampok lang ta, nga makaikyas ta, gikan ang taliabot ng kagulian sa kalibutan. Amen. Praise God. O ganina, dito mi sa Jensen, pag-check out ng sa hotel, huwag mang kaisakyan ng iyong nanakan, porting mingawas kalsada. Iko agita dito sa may nagaw na ito, may kananan dito niya mga isda, na pwede rin ka mag-order, sarado po. May gani, abri ang kuan, sa ito, McDonald, mingaw kayo, Mexon. Nenundog ko sa una sa awit, ang buta kahinundog pa si Brother Salvador na rin. Itong awit na the king is coming. No? The marketplace is empty. No more traffic on the streets. Kalimutan mo si Supay. Giawit na mo sa una na, 1927. Awit-awit lang ni Mexon. All the builders still are silent no more. Time to harvest wheat. Busy housewives is their labor. On the courtroom, no more debate. Work on earth has been suspended as the king comes through the gate. Oh, the king is coming. Mautong pag-lockdown, tibuok Pilipinas, mga kaigsunay ko na tuman man ang awit, the marketplace is empty. No more traffic on the street. Praise God. Busag ipakita sa ato sa Ginoo nga ang kalibutan pwedeng mapahunong ang pagtuyok ni ini sa katawhan sa tanang buluhaton kung hapit na ang adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. O ang Ginoo bumalik. Ang ikaduha niyang pagbalik, dito siya mutungtong sa bukid sa Olibo. Ngayon, ikabot sa iya, niya dito, mapikas ang Olibo. Pero ang nag-ingon ng Biblia, inikanaog sa Ginoo sa bukid sa Olibo, kauban niya ang iglesia sa Ginoo. Kauban sa Ginoo ang iyang iglesia. Maguna-una ka, kanus aman makauban sa Ginoo ang iglesia kung sa iyang pagbalik, drikso na siya sa Mount Olives. So kinahanglan, nga una siya mutungtong sa bukid sa Olibo, kuwao na niya ang iglesia. Aron iyang makauban sa ikaduhang pagbalik dito sa bukid sa Olibo. Praise God! Kaya ang Ginoo naapa sa kahanginan. Ang nagamatay kang Kristo, muna sa pagpamangon, o kang buhi nga napiling sa usalang kapag pamilok, alis na lawas, gawalay pagkaduma. Amen! O musugat na sa Ginoo, diha, sa kahanginan. May mo nang ubang nga, ausang demo, manglupad mo sa demo, mura mo, mga ungo, mga wakwa. Huwag man magsulti ang Ginoo na, yes! Kay ingon si Pablo, sultian ta mo sa tinago. Ang iglesia lang sa Corinto, magtotoo ang mahibalo ni ini. Ingon si Pablo, unod og dugo, di kapanunod sa gingharian sa Diyos. Kung sa kining atong lawas, binin kinidiris malalagkogon. Ang inyo di ay katagadiriman mo. Binin kinidlawasa. Kaya kinidlawasa, huwag may laipangando yan eh. Kay gikan man isa
Kanuyon tani sa birthday, maligo sa dagat, maligo sa sapa, maligo sa tunaan. Oh, tunaan sa people. Ang gusto ating lawasa, luling hayaw ba, suri-suri, basta di lang dalaw sa simbahan, di di magluyat. Tanawa at lang Domingo, magluyat ang lawasa. Pero na yung birthday na isuruyon o mga kaiso na Paskang Abdi ka nilawasa. Oh, praise God. Mao na usa sa mga milagro nga gibuhat sa Dios ka na nakasimba ka. Kaya una, ang kalibutan, di gusto mo simba ka. Ikaduha, ang yawa, di gusto mo simba ka. Ikatulo, ikaw mismo, di gusto mo simba. Di mo kita gusto. Pero ang espiritu nga nasa sulod nato, ang espiritu sa Ginoo, gidalata nining dapita. Okay, si David, I was glad when they said unto me, let us go unto the house. Okay. Makakwarta ta. 100%. Kakwarta ta ko sa kamilyon, palit yuta, palit balay, palit sakyanan, ha? Suri-suri is di buo kalibutan. Oh, huwag yung pahinalin ako. Kaya nga naman, ang pangandoy sa atong unod, puro raman pagkalibutan. Yeah. Munang iyon ng Biblia, unod o dugo, di niya kasunod sa langit. Yeah. Ay, Scott, mo itong unang panahon, tanan na itong kwarta, puro ra ato. Puro kalibutan ng pangandoy. Pero salamat na lang, nangalagat ka sa Ginoo. Salamat sa tithes. Kaya ang tithes, paglangit na mga kaigsuunan, mauna'y bahin nga iya sa Ginoo, nga di masayang ang atong salapi, kay may bahin ang Ginoo, mga kaigsuunan, nga panalanginan ta. Ayon ko na istorya, yung sakop itaw ni dating daan nga namatay na siya, Soriano. Ayon siya. Alam ko na, pastor, nagbibigay kayo ng ikapo. Iko, siyempre yun, batas ng Diyos eh. Ang Diyos. Bakit? Ikasampung bahagi lang. Kami dito. Kahit magkano ibigay namin, hindi lang ikapo. Itikas ng ulo nyo eh. Nagbigay na ng Diyos ng tamang amount na ibigay natin, 10%. Magbigay ka ng 10%, payapa na yung kaluluwa mo. Kasi alam mo, that is the will of God. Kung magbigay ka kahit magkano, you are still questioning yourself. Basig gamay na ito akong nahatap. Basig dako na ito akong nahatap. Diba? Busa, ang stimul ang imumoto. Kaya huwag ka maguna na, insakto ba ito? O, sobra ba o ulang? Pero pag ingog tayo si ihatag, nahibaw na ka. Nga kung ihatag ni mo 10% sa imong 10,000, 1,000 imong ihatag, you have peace of mind. Kasi you give according to the word of God. Kaya ko talaga magbigay, wala ko din. Alam nyo ang akong kina sa episode, alam nyo, nga nung ang tao di maghatag, basahan ang libros Malakay. That's the reason. Puro pangutana. Ingon ang Ginoo, kung ako inyong amahan, asa man yung pagtahod. Kung ako inyong agalon, asa man yung kahatlok. Oh. Nga naman, ingon ang Ginoo, ang inyong halag, naghalag mong mga kanding nga buta. Naghalag mong mga kanding nga piangon. Naghalag mong mga kanding nga gilbiim. Ingon si Malakay, anong inyong kanding nga inyong ihalag para nako? Nag-ingon ang Ginoo, ihalag na sa gobernador. Kasi yung gobernador ni Pacquiao. Ha? Sulon. Ihatag na kang gobernador Sulon ang inyong kanding nga di katindog kay puting payata. Malipay ba siya o dawaton niya ang iyong pagkatao? Oh, uy mo din ang gobernador. Uy mo nga, bird, napihihin ka din ba? Birthday man mo akong yata. Eh, salamat na yung kanding. Asa man, naawag ka na naglubog ka ng kalibanga. Ipadakop sa gobyerno kapag kaulo, malamay. Diba? Tanaw
sige pangutana sa Ginoo. Sa asang bahin nga kami, wala mahigugma nimo. Sa asang bahin nga ingon aning pagpangalagad, nya sa chapter 3 na po, ingon ang Ginoo inyo kung ikawatan. Ingon din mga tao, sa asang bahin nga amok kang ikawatan. Pero puro, praise God, ingon ang Ginoo sa mga hala mo ikapulo. Inyo kung ikawatan o kining tibuok nga kanasuran. Unya sa diha kabo ana after book ug malakay age of shadows. Kaya sa ang mga taras sa mga tao sa panahon ni Malakay, they keep on questioning God. Ug wala sila maghatag sa ilang kapulo ang nagsunod anak age of darkness. Amen mo nang pasalamat na sa Ginoo mga kaigsoonan nga pinaagi ni ini gipanalanginan ta sa Dios. Amen. Mga mga importante kay ini kay mubalik ang Ginoo kuwao niya ang iyang iglesia, glorious church ang iyang kuwao. Book of Ephesians chapter 5, he will come to take away the glorious church without spot, without wrinkles, without blemish. Iglesia na walay punot, walay pansa, walay puling, mauni kuwao sa atong Ginoo. Iglesia nagkabulingit. Di niya po ng iglesia bulingot. Di niya po ng iglesia daghang kunot. Di niya sa naon ha? Kinabuhi. Praise God. Ang kwao sa Ginoo, glorious church. Iglesia mahimayao. Muna kung may mansa man ta, may mga puling ta, ingon si Juan, bulahan ang mga tao gana naglaba sa ilang biste. Unsa na pa naglaba sa biste, maunang atong paghinusol aron ang kinabuhin na hukawan, ang kinabuhin na bulingan, kini mamahidlo. Salamat sa Diyos. Di siya mo balit karukaw ng iglesia nga nanimahong kalibutan. Di siya mo balit karukaw ng iglesia nga worldly. Di niya kuhao ng abalik karukaw ng iglesia nga karnal. Kuhao niya ang mahimayaong iglesia. Unsaon man, let Christ dwell in you. He is the Lord of glory. Nga kung si Kristo magpuyo sa itong kasing-kasing, siya ang Ginoo sa himaya mga kaigsuonan. Maunay katapusan mga adlaw sa atong kinabuhi, atong nakita ang lihok sa atong panahon mga kaigsuonan. Nga di na mo kato jinsan, nga makato ta dito, daghang kaimuan, yun ana, ang langit na po sa atong kalibutan. Pero dapat ang magmadasigon kay ilhanan kini nga ang panahon haduol na. Amen. Ang temporary nga butang, temporary things are not eternal. Ang eternal things are not temporary. Ang mga butang temporaryo, daily na mulungtad sa walay katapusan. Kung sa mga butang temporaryo, ang tanan na makita sa inyong mata, temporary na. Nakita ko ninyo? Temporary na ko. Wala ka nung kumiyo niyo. Kita ako ko ninyo. Temporary yung po. Pastor Mirontos. Temporary yung po. Mergy. Temporary na po. Ang buong ipasabot sa kinabuhi, ang tanan, temporary yung lang. Kung sa ipot sa temporary yung, maigsoon, dili ni mo makuptan sa tibuok adlaw sa imong kinabuhi. Ingon pas Ecclesiastes ang tanang butang sa butang kalibutan. Maoy pagdakop og hangin. Hup! Dakpan ang hangin. Bukhan. Wala. Maoy pagdakop og hangin. Pagbukhan sa kamot, wala. Pero ang mga butang na di makita sa mata, ang gingharian na wa makita sa mata, ang dalan na bulawan na wa makita sa mata, ang kalipay na walay katapusan wa makita sa mata, ang dapit na wa may luha wa
nga sakit, wa nay kamatayon, wa na makita sa atong mata, apan nagalungtad da siya sa walay katapusan. Praise God. Mao ning ingon si Apostol Pablo, sanglit ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi. Ngano yang ingon na kay ang chapter 11 mao na ang mga saksi. O sa chapter 12 ingon na siya busa murag conclusion ba. Ang chapter 11 nagiskot siya sa mga heroes of faith. Giskutan niya si Noah, giskutan niya si Enoch, giskutan niya si Abraham, giskutan niya si Jacob, giskutan niya si Samson, giskutan niya si David, giskutan niya si Aring Saulo, giskutan niya si Daniel. Tanan niya giskutan. Pag-abot sa chapter 12, sanglit ginalibutan man ta, dining pangalot sa mga saksi. O sa saksi, kini sila si Abraham, kini sila si Enoch, kini sila si Noah, mga saksi ni, kay hangtod karon buhi pa ang ilang nabuhat diyan sa Ginoo. O saksi na to ni, kay sila nangalagad pinaagi sa pagtuo, bisan sa panahon sa ilang kapanahunan sa kalusugan. Ingon sa Pablo, daganong taning lumba. Kailan mo lumba? Ang lumba ganit, na-starting na yun. Oh, na may lumaraton. Starting line! Di ka papil lumba. Di ka pwede mapil lumba na di ka palista. Apil ka dagadagan, Mr. Pagunaw ka. Kadaw ko, ako yung unas pinisiglan. As imong alam. Wala, pero kasi pag umudagan, awa ka malista. Oh, so sa starting line, kinahalan na lista ta. Unsa nang starting line, mao na na ang imong bag-ong kinabuhi. Kaysa starting line, gikalimtan na nato ang kagahapon. Gikalimtan na sa Dios ang atong kalapasan. Gipasayno na sa Dios ang atong mga utang. Gipasayno na sa Dios ang imong kasadangan. Sa dihang ng mga lakad ka sa Ginoo, busa ko ng tao na anak kang Kristo, bago na siyang dinuhat, ang bagong mga butang taliabot na. Thank God! Pagsugod ka, nining lumba, diya ka sa starting line. Bagong kinabuhi, bagong panit sa kasaysayan, bagong paglaong, bagong kusok, bagong kinabuhi diya sa Ginoo. Busa ko mapil ka sa lumba, palista. Ingo ng Ginoo, ayaw mo kalipay. Nga ang yawa ang isunod sa inyo, ha? Ayaw mo kalipay nga ang mga buhi, ang mapatay, inyong gibanaw o ang masakiton. Inyong naayo. Padana, gipadala niyang si Tinta. Nag-report sila, Ginoo! Praise God! Grabe ka pa, wiri mo mahalan, Ginoo. Mga patay, among gibanaw, masakiton, among gayayo. Ingo ng Ginoo, nakita na ako si Satanas na nahulog yung kaslangit. Tingyo ng si Tintang ni Paya. Ingon ng Ginoo. Ayaw mong pagkalipay sa milagro. Ang inyong ikalipay kay ang inyong pangalan na sulat na sa basahon sa pinato. Amen. Amen. Malipay ka kay natong pangalan na sulat na sa basahon sa kinabuhi. Apil na ta sa lumba. Nining dagan, lumba sa dagan, mga kaigsunan. Nalista ng atong pangangan. Busa di atatanan sa starting line. Yes. Ang mga palahubog sa unawa na, gibag o na tas Ginoo. Yes. Mahubog na lang birthday. Wala na. Praise God. Di ang nasa starting line bagong kinabuhi. Kaya ang adlaw sa paghukom. Ang hukman ka sa Dino, dili magsugod sa imong pagkatao, magsugod to sa imong bautismo, sa imong bagong kinabuhi, diya magsugod ang hukom sa Dino sa ato. Say, daga mga kaigsulang na doon, pastor, na pasaylo naghapon, pasaylo ka na, oy, mula di magmutuo, pastor, iyon ko, gipasaylo na ka sa Ginoo, ikaw lang ang wak kapasaylo sa imong kaugalingon.
So, mas balik-balik pa man sa ako, pastor, mga binuhatan. Mingong dito si Pablo, gikalimutan ko ang nangagi o gidas-das ko ang unahan. Kalimti na na, kaya ang Biblia nagaingon, bulahan ang tao, nakansang kalapasan, gikalimtan sa Ginoo. Inyong dimanan, ang Diyos di makalimot. Hindi na siya kalimot. Pero aron lang yun ta, musalig niya, iyatong gikalimtan. Aron lang ta musalig nga kun ang tao iyang gipasaylo, gipasaylo ka na giyon ka na. Ya, tatala si starting line. Ah, puro na ng bulbo. Pinagdaan na next one. Unya sa starting line. Hindi ko ganahan sa management, transfer ka sa pikas, imbis ma-regular ka na, pabot sa pikas, sumun na po ka o kasuwag. Hangtod matiguan ka trabaho, huwag yung ka ma-regular. Kay huwag lahutay. Magtanong ka, huwag kay lahutay. Mutanong ka mo sa kataro. Huwag ka human sa upat kabulan, ako balikon. Pagbalik ni mo, puro kukun. Kay malalag kukun ko, di puro kukun. Nanuman, huwag lahutay. Muiswi lang ka, huwag kay lahutay. Ayaw na po, Pris, mama, lahutay. Kau magaling skwilan, mga ibang pulyo, mga buta. Pangitang trabaho para mag-iskwila ka. Listen ka na, magkatrabaho ng ay nahuman. Labi na huwag kay nahuman. Muna ang kag-iskwila, paskap pa ina. Balik ka sa bukid. Di magsilbi mong iningis, kabaw rin magkasabot. Hey! What? Who? Wala. Musa ka mong mga lalaki, kikitar ba yung ulos pa, ulos pa, minyag, mga minyo mo. Ay, mga young people, mga estudyante, wara-wara, ros ka mo. Paninguha mo, iskwila. Amen? Oh, ayaw saligin ninyo kagwapo. Kaya di na makabuhi. Paningkamot. Kaya bisan pa inyong naong mura kinumot ni Lord. Basta na itrabaho. Naki mo sugot ninyo. Labi na itrabaho. May house on that ka na. Tapos may kutsi pa. Trabaho. Asa man ka di ay sir, adon, wisko ang pa na bang trabaho ko po? Long sleeve, necktie, insert, wow. Tapos kutsi, aircon, suits, opisina, aircon. Ano yung trabaho doon? Ano yung trabaho doon?
Nya ikaw. Gihubo lagi ni mo ka boxing ina. Asa teka, manrabaho. Buskot na kayong pantalon, niya yung sigira, buskot niya, tabog-tabog po, nasa rin ka, matrabaho! Huwag maitang mo, matrabaho! Pero depende sa sulod sa ulo. Amen? Mo na nga, di panahon, mga kaigsunan, lahutay! Kung di kaya sa mga ginikanan, palitan trabaho! Amen? Apply mo ang pandaw de grab, hala! Ang importante makahumanong eskwela. Kaya ito magilikanan ka po. Kung magsalit ka sa ila mga kaigsunan, huwag tayo mahimo. Panikamot mo mga lalaki, gusto po mo yung mga babae. Nga kitang ginikanan din po tayo salik sa atong mga anak tanan. Dahil tawa sa eskwela, ito iprinda, ito iuta dahil. Hasta ning balay dahil, basta magkahuman lang ka eskwela dahil. Napresyo na gaan. Graduate na ang bata niya, ay, ma, na-graduate na dyan ko, ma. Kalaban na na, kinagraduate na dyan ka. Huwag ma, nara, ang akong diploma. Ay, salamat, huwag ma, dahil mong apok nung. As kang bayita. Yung sao na nagday, ang yuta, ngawa, maluka. Mau nabisa ko sa kapalangga niyo mga anak, ayaw mo pamaligyang yuta sa para lang magka-eskwela. Kay wa mo magkaibalog-log katong na udili. Amen. Praise God. Bisa ko sa natukay kong mabuhang ang katong mga anak, palingkabot mo kay wa mo mga wa mo mga kungkul, wa mo mga inutil. Praise God. Panarbaho para magka-eskwela, panalangin na sa Ginoo. Kay ang tao may ambisyon o determinado, way makapugong sa inyo ha. Amen! Praise God! Busa kagamon taning lumba nga! Malahot tayo. Busa man ang lahutan! Daghan mo, nga gamay ra aming padayon, tawag ka na, lahutay. Yes! Usa nang lahutay bisag wa nay nang isimba. Lahutay na diha og simba. Misud man ang musimba ta kay di ganahan. Onya sa usa ka tuig kapila ka lang ganahe. Right. Praise God. Hallelujah, glory. Kay sa atong panahon ron mga kaigsoonan, mo na akong gisulti sa una. Sa una may utak, ay, dali, manimba ta. Karon ayaw mong simba kay mudaghan na ta. O sa mga 30% lang, nagamis mga 25 ka buks panapo. Nga mga pangalan sa musimba nakasulat na daan sa gawas. Nga kininuwa manimba, sa taas na panahon, o pa'y pagpakita. Mingo tong aser, asaday mo, ay, manimba kay atong musimban. O, oh, tanuhan yung pangalan ko, nasulat niya. O sa mga ini, magpalista daan, ang lista. Kung wala yung pangalan niya, di mo ka simba. Siya, imbis na dasig na mo simba, di na inunta pa simba akon. Kaya ito kayo masakit nun, masakit ka, pampo na simba. Nas pastor, may runtos mo ang put sa inyong sakit. Karon, masakit nun ka, ayaw simba. Lahina nga itong panahon, mga kaigsunan. Busa pingon ang Ginoo, kamong mga maot, di na niya mga parisyo. Pingon mo, karon kay pula ang langit, o makpwerteng inita. Ingon ang Ginoo, kamayon niyo mong bubasa sa panahon. Pero nga nung di man mo kay walang bubasa, unsa ng panahon na karon. Amen. Unsa na rin panahon na karon? Panahon na sa pagbaka. Gikan sa atong pagkatulog. Dagatong taning lupa ang lahutan. Praise God! Kasi wala'y lami isimba, wala'y lami idaig, wala'y lami iawit, wala'y lami ihatag. Lahutay! Praise God! Kaya mo lahutay! Hangtod sa katapusan mamaluwas! Ingon si Pablo, ginalibutan tag mapagang panganod sa mga saksi. Gusto na yun sila. Ulahot tayo
naiusa ka igsoon, pastor. By lima na mao, napulo na may katuloy sa akong asawa. Huwag niya kung may mga anak, pastor ba? Ikaw lahat kayo! Sino kayo, pastor? We are surrounded with clouds of witnesses. Diyan sa grandstand, na diyan atong cheering squad. Kung sa'yo mong problema, huwag mo'y anak, mutindog si Abraham. Uy, mag-ayon lang! Kaya ko 100 years old, una nag-anak, padayon lang! Kisa may saksi, mutindog po si Sarah. Uy, ako, nangala ako, 90 years old. Lahukay lang! There are clouds of witnesses. Nasa grandstand of faith. Puyong ka. Gitrainuran ko sa akong sakop sa pamilya. Ila kong gikalimtan, ila kong gibiyaan, ila kong gibudhian. Di na ko mga lakat. Ingko, tanaw ta kisay saksi sa grandstand. Mutindog si Jose. Ako, ibaligay ako sa akong mga iksoon. Ihulog ko sa balon sa akong mga iksoon. Ako, gidaw-daw ko sa akong mga iksoon. Busa mahukay. Kay saksi ko nga ang Diyos doon ay plano sa imong kinabuhi. Daghang kayong mga pangalog sa mga saksi. Din ako kapangalagad sa Ginoo, naiubos ko sa Ginoo, pastor. Pero iubos ba ka? Ang akong sakit, huwag yun na iyo ha. Usa sakit ha? Sakit sa akong lawas, pastor. Pwede naghan na, complicated na. Ang akong kidneywan na, ang akong atayuan na po. Akong batikon, di ano po na. Ano batikon? Nagpalpansyo na talang, pastor. Kaya musikong niya ka. Na si Elisio, propeta, nabatay siyang balakian, uwag niyang paayo, dupli ang iyang anointing. Mutindog si Elisio, o Ikson, ako namatay ko ba? Huwag niyo ko ayuha sa Ginoo. Pero di ako, ha, kauban sa mga saksi. Gang Ginoo, magpanalangin ako. Barog kung huwag kay saksi. Nagi saksi. O kang saksi, palikuron dito sa witness stand. Muhural. I will tell the truth. Nothing but the truth. Munang saksi. O sa ng saksi, lihat ka sa panghitabo, nakakita ka, nakadungog ka. Munang saksi. O sa ng mga saksi nga naglibot na to, kaya sila nakapamatuod ngang Diyos mo panalangin, ngang Diyos mo hatag ng grasya, ngang Diyos maghatag ng kusog, ngang Diyos dili pumiya. Naisaksi po na makakon. Kailaman ko pastorin kasi meron, no? Oh, pastorin kasi meron, eskwela siya Bible School sa Cebu. Pag-eskwela sa Bible School na imimbro dito nga maldito nga nag-drive o jeep ang pasahero, nakabangga. Karon, ipailan siya kaso ang iyang problema, nangita siya saksi. Niya ang tanan pasahero, nang anaw naman tanan, kinsa pa iyang saksi. Usa naglisot siya, nakita niya sa pastor ng Casimiro, na mo pa ipag-abot ka sa putuhan, kaya mo eskwela sa Bible School. Iyan ang nabrag, pwede ka may mong saksi, yun sa pastor. Saksi sa usap! Nagdabangga akong sakyanan ba niya, ikay mo pamatuon nga sa pagkabangga ang atong isundan mo'y may sala kami kalit paghunong. Nga usap may kong isunti, isunti lang ako nga nakakita ka nga ang sakyanan may kalit lang o hunong, wala mo padapin, nabanggaan siya. O, ora di na, ora na, ato na. Nagpahuran lang siya. Ay, mauni, till the truth, whole truth, and nothing but the truth. Patana siya. Unang pangutana, kasi mong pangalan, Ricardo Casimiro, tagadiin ka. Naguna-una siya, mo inong kong tagabutuan. Isunod po.
Saan so, ang paahimong saksi? At taga-basak mang baling. Basak man ang atong simbahan. Pagtanan po siya. Pilang ka ng katuig sa basak mang baling. Pupay ang pag-abot. Kabuang niya siya. Kwan sir, mga duha na katuig sir. O sa may mong trabaho? Sabi ko isot yung trabaho. Eh, kwan sir, kabuyon ako sa balay sa kumigsoon. So, katong jeep, nag-drive ni Mr. Kwan, pasahero ka? Oh, pasahero ko, sir. Nakasakay ka sa jeep niya? Oh, sir, kasakay ko, sir. Sa nagsakay ka, asa ka sa front seat o sa likod? Pilipog siya na sa pag-uwi ko, ayunan ako sa front seat. Front seat ka? Oh, nakakita ka sa pagbangga? Nakakita sa diha nga nabanggaan asa dapit nabanggaan ang ibanggaan diri sa kinid diya sa tunga o spikas kinid na kami nisura pa ni wala siyang kagwantay siya siya pangingi isa ko kaniyon siya pagpangingi niya kina may bintana sa CR pangpang siya nito wala mo balik kay nisot. May mukhang saksi nga bakat nga wag ka diha, wag ka kakita. Lisod nga moingon ka ng Diyos maayo nga wag ka katilaw siyang kaayo. Lisod ka moingon ng Ginoo naglimpay nimo nga wag ka buhangin katulangan. Maunang gilebutan ng kanagot sa mga saksi aron nga magpadayon kay sila magpamato. Well, Diyos ka pong ikaw. Pastor, huwag lang akong pag-alatan ko. Gano man? Makaya kong asawa, tapos patay po na akong anak. O ba? E magtanaw ka sa grandstand, kinsay atong patindukon. Di ay namatyan ang anak. Tindog siyo. Ako, pito ka mo, akong anak, puro namatay sa usalang kaklaw. Pero napapinin ko niya sa Ginoo. Tanawa brad na isaksi. Si Ho, yung anak na matay dili, isa-isa kada adlaw. So sa adlaw, ang pitong yung anak, huro mo kamatay. Musa ginalibutan ng panganod sa mga saksi na nakatagamtan sa kaayo, sa dugma, sa Ginoo. Hindi ako pa dahil, Pastor. Ano man? Akong balay, ianod sa baha. Oh. Murag na hinundo ko sa Pastor ba? Dito sa Cavite. Pastor, ang balay ba yan ni atong iksoon na member sa church? Naanod ka sa man? Si Kuan, Pastor, si Kuan. Puro man natin kagatabog ikapulo. Mahirap po ianod nilang balay. Kung pag-uwi patasan mo, Pastor. Pastor, si Kuan po, ilang tindahan, naanod po, kisa. Si Kuan, Pastor, ay, labaw po na, digatag ka po, mayroon naanod. Pastor, ang imong balay po, naanod. Ha? Anak ni mga tao sa Diyos na ipagsulay. Kasi yaman pagsulay, pero lain, mayroon. Siya mamilitag kasi mo saksi sa kayo sa Ginoo. Siyo, giyamon! Gikawat akong kaminyo! Gipawat akong baka! Gikawat ang akong mga asno! Gikawat ang akong mga kardero! Huwag na piling! Usapin ko siyo, padayon sa pagdagan! Pastor, gibiyahan ko sa akong asawa. Hindi na ko napaday ang pangalagan kay ibiyahan ko sa akong asawa. Mau ba? Kasamay atong himong saksi ni ini. Uy, si Huki hapon. Iyon ang asawa. Ha? Oh. Magpatinudalaw niya kung kasagino, bisag nga nimaho ka na. Tungluha ang Diyos ang pagkamatay. Laliman ang asawa.
Sa ato pati niya siya gusto mabuhi pa siya. Gusto niya niyang mamatay. May plano. May plano, di ba? Mayroon doon na. Mayroon ang doktor ni siya, sorry. Imong mister, patay na. Ay na siya, no? Patay na. Okay, poso na na yung minatay ka noon. Hila kang asawa. Uy, patay na kung mana. Kikuhit siya sa mana. Day, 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 day. Buhin pa ko, ay. Ilong niya, doktor na na nag-ibong patay ka na. Pagkawaya ayaw. Doktor na nag-ibong patay ka na, yung kabuhi ka. Usa. Nay plano, Mergino. Tungluan niyo sa pagpagkamatay ka! Ingon si Job, uy, babae, buwang, may lang na ikan, mga tagad sa dino, basta maayong butang. Kunya po, abot na rin daw tang butang. Imo nang tungluan ang Ginoo. So, ingon si Job, oy, ikaw mag-ibiyahan asawa, ako po ibiyahan. Kay masakiton ako, nanimaho na kong hubang. Problema kay puro na lang. Nana ang migawa sa akong lawas. Nakas, mawag ang tagana ni Maniot to. Praise God! Busa pa dayon ni Apon! Ang akong buking pasamo, binsan unsay inyong problema, na isaksi ang Diyos! Ano man, nangabit mo ko, pastor, wakay. Nangabit ka. Ulogi, pastor, ano na ko kapadayon ini. Daw, mga pangita at mga saksi, ano ini ha, na nagkapadayon. Naa sila, Beno, hari! Ay, nanguyap pa na siya sa asawa siyang sundalo. Nangabit na siya. Ang iyang anak, nilipat si Maugia ha, gipatay sa Ginoo. Pero ingon si David, mga kaigsunan, ayaw po ha ang Espiritu Santo ngayon mong gibutang sa akong kasing-kasing. Have mercy on me, Lord! Ibalik ang kalipay sa akong kaluwasan! Busang dagat! Kriminal na si Moises, 40 katuig nga nahimo siya ng iskapo. Nagtago sa Midian. Pero gitawag sa Ginoo. Ang akong puti pasabot mo sa atong problema, nanay mga saksi sa imong problema, nga mula hutay hangtod sa katapusan, makabaton o panalangin gikan sa atong Ginoo. Iksoon doon na tas finishing line. O ang finishing line na nagpaabot ang atong Ginoo. Now, paminaw mo pa kayo. Sa pagsugot na ang Ginoo, He is the author. Sa atong pagsugot, kaubar na nato ang Ginoo. Hangtod sa pagtapos, kaubar niya po nato ang atong Ginoo. Busa padayon ta sa pagkatan, mula hutay ta, padayon sa mga pagtay, padayon sa mga pagsimba, kay ang Ginoo, hadol na. Hallelujah. Mao na ang importante butang. Kinsa kani kay pangalan sa Pilipina naka alsa sa 127 kilos? Haydilin Diaz? Haydilin Diaz? Oh. Miato na padayon siya dito, dito pasan sa 127. Ang yang timbang is 55 kilos. Di ka pwede mo pasan na sobra sa imong timbang. Balik ng imong spinal cord. Kung 50 kilos ka, anya imong asawa 80 kilos, imong kukus-kukus. Di, pwede na. Nga kung timbang, 75. Si Stierus kay 60 kilos. Diyo na, diyo. Di
San Dias. 127 kilos ang yang pasanon, yang timbang 55 kilos. Sa wapas yang apil sa Olympic bato sa Japan. Wapas yang apil sa Olympic. Tokyo City siya o practice. 10 kilos, 20 kilos, 50 kilos, 100 kilos, 110, 120. Ato na siya sa pinakataas, 150. Adlaw-adlaw na, nagkataas o nagkabugat ang iyang ginapasaan. Pag-abot na dito, contestant for weightlifting, the pride of the Philippines from Zamboanga City, Miss Hidilyn Diaz. Ato na yun. Oh. Pag-abot niya dito mga kaisunan, bukat niya siguro. Purting bukata. Pero sa ina siyang kasing-kasing, kinahanglan ako ning madaog aron nga mahimo ning dungog sa Pilipinas nga dunay gold ang Pilipinas. Ako ning pasanon, ako yun ning pasanon para malipay si Presidente Tatay Digong. Para ni President Duterte ako ning pasanon o para sa among kapobrehon nga mahawas mis kalisod. Para si Mama o si Papa di na maglisod. Ako mga igsoon, ako matapangan, ako ning pasan. Di Marcos pasan niya 127 kilos. Pagpasan niya mga kaigsoon na to saat niya na makpak ang tanang Pilipino sa tibuok kalibutan. Kay first time gold medalist, lima kapaslan niya mga kaigsoon ng perting bukata. Lipay ang tanong taong Pilipino sa iyang pagpasan. O sa mga itabo, pagbutang niya, doon na day message from Philippine government, 10 million para kang Diaz. Oh, grabe. From all private sectors, may total of 20 million ihatag sa iya. Yes. Usa pa. Gikan sa East Gate sa Tagaytay, house and lot worth 14 million. Ihatag sa iya. Gihatag kato siya kung wa niya pasana ang kabukat. Ang matagusan nato, doon natin kabukat na ginampasan. Your burden will turn to be your blessing. Kanangin mo kinmasan, mahigo ng tuburan sa panalangin. And sa problema ang imong kinpasan, makita ka na sa Dios. Ong ang imong burden, ang problema ng atong gipasan, it will turn to become a blessing. Busa pa sana, bisag bukat. Kaya di lang magkikami mong panalangin. Mingo ng Phoenix, Philippines, Miss Diaz, unlimited patubil sa imong sakyanan, way bayad sa tanang Phoenix Station. Ang liman ka, anak. Usap pa. Philippine Airlines, tibuok kinabuhi, libre ka mo sakay sa aeroplano, bisa na asang suok sa kalibutan. Way bayad. Kung wato niya pa sana, nasa ipanalangin, wala. Ingon ang Jollibee, Miss Diaz, tibuok kinabuhi, unlimited chicken skin. Praise God. Busang kabugaton sa ato mga problema. Ayaw na ipundak, ayaw na pagsalikway. Kaya diya magagikan ang panalangin sa atong Ginoo. Ato ning pasanon kining kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Because He will turn your burden into a blessing.
si Pablo, daganong taning lubaang na malahuntayon nga magatutok kang Hesus Kristo. Amen. Ang si Kritos kadaukan ayaw na paglingi-lingi sa kinin o sa daklin. Ingon ang Biblia, white now ang ayan sa gingarihan sa Diyos nga kung magagunit niya siya sa libo'y sa daro magsigit paglingi-lingi, wala na'y lingi ay. Amen. Pukos ang atong mga mata ngato kang Hesus. Hallelujah. Sa mataglong ba, may starting o na'y finishing. Doon natas finishing line. Kay kapoy na. Doon natas sa finishing line, mga kaigsunan, kay katulugo na ta. Doon natas sa finishing line, mga kaigsunan, kay nagkaluya na ta. Kay kung doon na sa finishing line, tanang gikapoy. Tanang galuya. Sa starting line, puro takusgan. Apa nagpaglahutay hangtod sa finishing line kinahanglan ang lahutay. Traitor na katuloy din eh mga painti kapit kapit na traitor katuloy kung si pastor meron ito may soon pagsugod pala yung niya dire mga duha ka tuwi misibat na siya wa mula hutay kay kini ra problema bisan asa na oh ay usa ka membro taga Cagayan pastor di ako musimba diya sa inyo ha ako bautismado na ra ba kasis siya di ako musimba pastor kung ano man god di ako kaya mulinis pastor. Gipukos ba niya kanang holiness? Ang holiness para man sa nahigugma sa Ginoo o nakasabot yun. Siya pastor, nakasabot lagi ko. Pero di din ako matiyaan ng akong bisyo ba? Kaya imiwala ng desisyon, kaya liso ng pukso na ka. Nungdang siya maiksoon, pagpanganaga niya sa Ginoo. Iyahatong desisyon. Wala siya mulahutay. Pero ang tanan na milahutay, hangtod karon. Kay mo sa inahinta mo na maiksoon tagtong mga yung people sa una nga mong panglibrihon sa income kay huwag yun tayo mag-restro ang usa karon manager na sa Pico Cooperative dito sa Cebu ang duha kayong people nga mong itabangan ang isa na minyo o midyor na ba siya? Midyor puyo sila dito sa officers village sa Camp Aguinaldo yang usa na kaigsoon ngayong people sa una na binahutay nagtrabaho na sa DIR kung buti pasabot ang tanan na asalahutay kay tanawa sa panahon ni Noah grabe ang kasamok o kasalanan. There was a great violence in the land but Noah found grace in the sight of God. Sa tanang tao sa kalibutan si Hura, si Noah na lang ang nagpabilin nagbayaw sa iyang kabot ganto sa Ginoo. Huwag ang Biblia nag-ingon na si Noah nakakaplag o grasya sa mga mata sa among Ginoo. Kung mamulahot tayo si Pastor o Sister Mary J pag-abot sa problema maingon ka si Daane. Maingon ka ana si Pastor Kadato kung wa mo lang utay. Praise the Lord. Praise God. Ay po na ba? Ah, sinso. Bible school pa rin sa unang yung kumaw sa kikaw maon na yung bataan eh. Namakda, maglakaw mo na, may pagkabayon. Sa kaubaw ng mataan o yun namin nyo magmaan niya kung maiksoon. Praise God. Hallelujah. Namin nyo sa mataho magmaan niya gabinuhan kaliwat ni iba si Mergy Mandaliho kasal sila maiksoon papiling sila dire kung wa sila malahotay makurang kami yung simbahan doon na kay Jim na bubarong. Doon na kay simbahan na kalindot na sama ni ini.
Doon na pabakay parsonage na air condition. God. Praise God. Talaw ang kinabuhin ni mga tawana sa pagsugo noong lahutay. Praise God. Ang lahutay man yung daugon mga kaigsunan, dili sa pagsugon. Kaya ang Ginoo nag-inom kung unang kamutuko doktore, pungko sa kwintaha pinay magasto. Kaya basing igor kas pagsugo, di ka kauman. Kaya huwag ka di sa huwag na kauman. Huwag diploma sa huwag kauman. Huwag uyan sa di. Restore. Mga tao, mga batanon, ang cellphone, grabe kayo manguyab. Pero inikitain na personal. Takom ang baba, mura di titanos. Hindi na mga batanon karon. Mga lalaki, sige email. Kami ng email may iksuon mo eh. Na nami gilubong ngayang people biktima sa email. Kasi sige dula o email mo yung son. Dula o simpon siyempre. Kadlaon pa. Apre na simpon. Alas 8 yung nanay. Madam, mahuna. Mama, sabo kayo. Napilye na pun ko. Masunod ka niya. Ayaw ko mister mo ha. Kaon naman dong. Bala na, hindi ko mo kaon. Nasa kabalos ko. Dong, paniunto na. Tarawa. Nagpilde na pun ko. Ay ka na. Kaya masunod. Ano ba ako kayong pil? Kaya may ang people ako nabantayan ngayon sa unang. Dito yung busy ha. Lima dire, lima dire. Lingkod sila diya sa hagdanan, lingkod ng pikas. Diba, umana, yung pagbati, ginulaan? Oh? Kanahapit na kakarong, kanahapit na tulong yung laway. Pinyang mapilde. At ka sa mga ni internet, pas kang sa mga pag mapilde, yawa, doon na yawa. Pinyang rin mga matay na may mga pastor na tigo lang, tawagong kamos ginong email ang inyong utok. Mga wala na may mga Exxon, mga year 2000. Mga year 2099, wala mo ni. Di na punta mabuhay ng 2029, we. Wala na. Di na takabot sa CR, nabusagak na. Year 2050, ha, kami Pastor Merintos, sana, papagaya namin yung dayapir mga kaisuna. Mag-style na lang ta, pataon na lang ta, host. Ano saan? Matikuhan namin, piliyon ka mo sa Diyos. Nga di ka nimo kamemorize mo sa Acts 2:38. Di ka nimo kamemorize sa mga apostles. Namemorize ng mga clear sa mga NBA o PBA. Pero sa bulan sa Ginoo na email may eksod na basta magdula magsiga-siga ang mata. Amen ka. Amen. Praise God. Pariyan mo sa bilir. Yawa mo. Yawa! Kaya ka nang kitrabaho niyo. Yawa! Yawa ka na. Yawa niyo, Pastor Yes. Kanang panahon ni mo nga para sa Ginoo, gikawat na sa yawa. Yes. Magsigi ka, Imel. Bisa kulod ka. 2
ang screen sa cellphone may sulit. Binagantay, pinusilay ang lahat. Sana't magap. Oh, mga lalaki, pati ng tanay niya. Mayroon tayo mga girls, da, sakpan. Ang mga girls, guwa sa cellphone at uba. Ang cellphone, nakasyak. Gahi ang lawak ay. Lawi! Gamitong kata sa ginugingon anak na. Busa panahon ng isipag mata. Isaling kwentang buwan sa kamitin. Isulong na ang hinagipan sa kahanap. He is the finisher of our faith. Siya ang sinundanan. Siya ang katapusan. Siya ang Alpha. Siya ang Omega. Hallelujah. Daganon taning lumba. Lahutay may sun. Praise God. Lami man mga langat ng daghata. Pero lahutay ang gikinahanglan bisag ikaw na lang napilin sa inyong pamilya. Padayon na gyapon mga kaisan. Natay gipasan yung mga kabukat samtang nagbiyahe ta. Natay gipasan. Huwag may magbiyahin. Huwag magdabang. Oh, pero ang tanan ni mong gikinahanglan nasa bang? Busa dalaon ni mo imong bag bisag buka. Kay naa dito imong sinina, naa dito imong sabon, naa dito ang imong heater, naa dito ang imong 3-in-1 kafe. Yes. Praise God, tanan ni mo kikinahanglan na sa imong bag. Busa imo nang pasaron bisag buka. O bisag usay ka buka katong gidala, nining dalan natong gilakwan, ining abot sa balay. Di na ka magpasan. Yes. Sa imong palasanon. Yeah. Ang palikagbukas diyan sa tupas o sa lugar niya, talos. Palikagbukas. 25 kilos. Huwag kayo masakyan, di pasan. Oh, bugat kayo, pero abot ka. Kayo, pas mo magkabili mo na abot ako. Yes. Amen? Inigabot sa balay, mulingkod ka. Pasan lang niya abot ka. O pag lumagnan na, di ako ipasan. Dili hoy! Yes. Ibutang na na kay nanak ka sa balay. Sa balay, wak na'y pala sa anon. Sa inyong balay, wak na ka na'y mga pag-antos. Sa inyong balay, puro ka na lang pahulay. Sa inyong balay, anaa ka na sa maayong pagbati. Ang kalibutan, di na mo ni puloy anan. Tuwa sa langit, ang atong puloy anan. Ang atong pahulay, wala dire. Tuwa sa langit, maglakaw ta sa dalan ng ulawan. Huwag luha, huwag kasakit, huwag pag-angkos, huwag malatian. Iling abot na sa balay sa atong
What a day that will be.